DXDC Radyoman Report. Nagapahigayon og lihok protesta ang mga progresibo nga pundok sa Freedom Park ning siyudad sa Davao atol sa ikaduhang State of the Nation address kung suna ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa interview sa DXDC Armin Davao kang Raof Sisay, membro sa bagong alyansang Makabayan Southern Mindanao, gibutyag nini nga usa sa ilang gipanawagan ngadto sa administrasyong Marcos nga mapausbaw ang suhulan ingon man pagrespeto sa tawhanong katungod. Apil sab sa ilang nga panawagan ang paghatag og dugang budget sa serbisyo publiko ug serbisyo sosyal ug uban pang programa nga makaayo sa katawhan. Nawa og lihok protesta aron ipasibaw ang mga panawagan og demanda sa mga mamumuo og katawhang kabus dinha sa ikaduhang sona ni apila dinha ang pag-usbaw sa suhulan, pagrespeto sa tawhanong katungod o pagprioridad sa mga serbisyo publiko ug serbisyo sosyal. Live gikan diri sa particular sa may Freedom Park ning siyudad sa Davao, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.